Padayong gihigpitan sa mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda, kining mga driver nga di musunod sa lagda sa trapiko hinungdan sa disgrasya. Ang live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Yes, Luan, kinihubad nga kada semana doon nagimatala nga disgrasya diha sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Ang pipila ni ini ang nahulikam. Kini ang usa sa mga gimonitor sa Talisay City Command Center, ang mga disgrasya. Aron mas paspas ang ilang pagtubag sa alarma ug kalikayan ang paghuot pa sa dagan sa trapiko. Sama niining disgrasya niadtong Lunes pasado alas 10 sa buntag nga nahulikam. Makita ang kahuot sa trapiko ang linya sa mga sakyanan sa Dan and Bacalso sa Barangay Linaw, Talisay City. Kining itom nga SUV ang kalit lang nga niliko patuo nga wa man lang gani nag-signal light aron makapahibaw nga muliko. Hinungdan nga maayong pagkaigo nining motorsiklo nga naa sa outermost lane nga straight going. Kisay sad ana to, sir? Mismo gyud ang kining SUV. Panalitan mo kalit kag execute labi na gyud og traffic ang lugar, mulihay ka sa maong traffic. Dapat i-clear gyud niya ang iyang side mirror. Tan-aon gyud niya ug wa bay laing sakyanan nga nagduong. So kay muliko man siya, dapat iyang i-priority ang straight going. Samtang sa niaging semana, may pagkalukapan ining motorista og angkas niini tungod sa pagsuway niini sa pagbit the red light. Ang pipila ka mga sakyanan og gisundang motor ang nanghunong na. Kining usa ka motor nga mihunong na ang mibalhin og lane gikan sa middle lane ngadto na unta sa outer lane. Apan ang gasunod nining motorsiklo ang nipasutoy pa sa pagpadagan. Mato ni tumulak kay nisuway kini pagbiting the red light. Hinungdan nga nasagiran niini ang gisundang motor ug nasarasay. Ang pagsunod lang gyud sa lagda sa trapiko ang kanunay nga pahinumdum sa City Toda. Aron kalikayan ang disgrasya. Naa siya sa inner lane, unya human going to stop na, mao to nga ni-giveaway siya, miadto siya sa middle lane, pero ni-stop na silang tanan. So atong nakita ang problema is katong naa sa motor nga nagsunod niya. Panawagan sa atong mga drivers nga kung panalitan makabantay mo, dapat advance gyud ang imong pananaw, tan-aw gyud mo hapit na mo stop, mo minor gyud kas pagdagan aron may time pa sa imong paghunong. Luan, mga pangos rin na naangkon sa mga natumbang motorista og angkas og nagkasetol rahinoon ang mataghabig sa maong mga disgrasya. Luan? Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.